Nak, magbehave mong duha ha, dili magsiki at Uma, maligo mi ha? Bert, salom-salom ta diya sa swimming pool karon no? paghinay mong duha ha, kay basig mga lumos mo diha ah. Pirti ra bedyo ng lahuma. Lalom na niya, diha ma? Mga lalom kay na diha anak, mao nang pag-amping mo. Sige na kay magluto pa ko didto. Kaning kaldero ma, asa man eh? Ibutang ra na diha aka, ako ra nang baliko nak. Sige ma! Bert, mga ligo sa ta dito. Bitaw no, kay gwapo iligo dito ba? Kamong duha, bantayin ninyo ng mga gamit diha basi mawala. Sige ma, kamera'y bahala ni. Tara na ay, tara na ay! Tara tato. Yay! Ligo, ligo! Gwapo ni dari ba? Kaya nagkakawaton nun. Bert, murag lalo man siguro ni diri Bert. Maligo ta? Gwapong ta iligo agno? Di man ta kabalo mo langoy bay? Bitaw no, sayang ba? Gwapo biyan ta kay diri oh. Tinaw kag tubig ba? Patudlo ka tang mama og langoy no? Uy ay, unsa ka to gisugo ni mama? Hala, ang gamit day, babantayan day to. Hala oh, basig mawala to dito ha ba? Tara ta, adto na ta. Tara, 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 tara. Dali, dali, dali! Dali na, dali Bert, dali Bert. Hala! Puti, asa ka tong karayog kadiro ba? Yati kasabaan kita ning mama karon na. Ikaw manggod ba? Ikaw sige ingon nga mga ligo ta dito. Ipabantayan ba tong mama sa imo nga karon nawala na? Ako ra di gibabantay nga apil mabug ka. Tara, pangitaw na to ta. Bantay jud kang mama do. Tara. Taysa! Hala, kinsa man na? Hoy! Hoy! Magunsa man ka dra? Unsa man na imong gibit-bit? Hala, murag pamilya lagi na siya, Bert. Kumusta mga bata? Na, tagna pa kuat si Santa Claus gyud ay. Na, basig ka to ni scammer, Bert. Dili oy, lahi man tog purma siya. Merry Christmas! Kani, legit naman ni nga Santa, Bert. Pangutan-on ka na to siya ay. Kung kita ba siya sa koldero o karahay? Santa ka, kita ka sa amo kaldero karahay. Hoy! Ano ko ay pasangin nila ninyo? Tanaw niyo ko, kawatan ko? Unsa na na imong gidala Santa Claus? Nagdala lagi taklob sa kaldero Santa Claus. Asa ka ni? Pangdipinsa man niyo kung na imang labay ba to? Kanang gisulod mo silupin Santa Claus, unsa man na? Asa? Ini? Gift ni para sa mga bata na buutan. Ay gift din na Santa Claus? Pwede may mangayo? Ay! Bert! Asa man ang kaliro, be? Asa man ni mga bataan ni nawala man diha ah? Pati kaldero o karahay, nawala na pud. Asa ka ni ba? Sorry mga bata, wala pang December ngayon, kaya hindi pa ako pwede magbigay. Ulita po ni mo Santa Claus, oy. Hoy, Arke Alberto! Asa ang karahay o kaldero? Ma? Ma? Ang karahay o kaldero ba? Asa? Kay magluto na ko! Ma, si Kuya Arki ko na to ma. Wanya bantay eh. Manudlo na po ka? Ikaw ba yung nangangagat og baligo, ha? Kamong duha no? Suguon mo ba? Mga dungol jud kay mo! Oh, kinsa man na yung kauban? Ma, si Santa Claus manama. Hoy, ngano nagbitbit man nagtaklob sa kaldero? Bukra na ninyo kay kawatan na! Hala, Art, dudagan Art. Cook na. Hoy, Santa. Hoy, hoy. Yati, kusuga mo dagan oy. Di dyan maapsan Art. Kawatan day to di ay. Basin no. Tanawon daw na to na yung gift. Tara daw, tara daw. Nung ako sa kanibay. Ayay, kawatan dyan kay na Santa, oh. Abri ikaw na Art. Sige, sige. Hala! Daan ko palagi ato ang kaldero. Oh, tanawara? Ugala na ko na apsi? Gikawat na jud na! May gani man, naapsan mo. Oh, kay giputos na ba ya? Sunod, og sugoon mo, paminaw mo,